Ikaw na tusok ko galambre, makabuk-kabuk. Tusok ko galambre, makabuhi ba? Be? Sama ba na, eh? Marami tayong nawakwak, adi. Marami tayong nawakwak, dali. Sama kay suga. Pagkamubo na kong mata. Kita kong mata. Kita suga, eh. Sama. Pag nawakwak ka ni. Pa. Pa. Masa jalan dewe. Sa. Taruh istri taruh. Pa. Oh. Childhood memory ni. Ang childhood memory ni mo. Ang childhood memory nako. Kuan. Kanang madumig basakan. Mamaki. Uban-uban sa kanang turtle bitaw. Kasang uban-uban sa turtle mga baki. Basta kay daghan lagi makuha na nga baki. Tag isa ka dupa. Pil nang dupa. Kanang duha ka dupa. Isa ka dupa kanang mo dupa ka ba? Anong mo dupa man ka? Di mo sudlaran kanang kanang alambre. Ngano alambre man niya sudlanan. Ituhog na mo ang baki. Ngano itog man niya ang baki. Para magsumpay-sumpay. Ngano magsumpay-sumpay man ang baki. Magsumpay-sumpay kay itusog man sa kuan. Ngano itog Alambre, itusog ka ni para ikabuhi, mulukso-lukso man na. Ngano di man nakabuhi. Ikaw na tusok ko alambre, makabuk-kabuk. Tusok ko alambre, makabuhi ba? Be? Pinakakalito ka rin noon. Na, kung kuan kanang basta dagay baki ilaga. Ano daghay may baki? Ilaga halas. Ano daghay may baki ilaga halas. Kasagbutan na siya. Wa mga kasuyan ano. Ngano kasagbutan man. Gitortol man sagbot kay para basakon ba. Ngano gitortol na kuan sagbot. Para gani basakon. Ngano basakon man. Para magtanom og humay. Ngano magtanom man. Para lang kay kaunon. Ngano Luto. kaon man. Para kang mutubo. Ngano matubo man. Nasawot. Ngano kailangan na matubo. Para mahimo ka higante. Ngano mahiganti man. Kay mutubo kusog. Ngano matubo magkusog. Tugo naman ko eh. Tug na ta. Ngano matug man ta. Tug na ko eh. Mara to mga amigos amigas. Mura man to yung pangutang ng childhood ako. Ngoto. Bye-bye. Bye-bye. Peace out. Peace out.